Sa tanan ug maayong Pasko gihapon. Hinay na gyud kayo ang inyong Pasko. Ambot lang kung tungod ba na sa kaluya, tungod sa kadaghan sa mga kalihukan sa Pasko, o kaha mingon ta dugay ra nahuman ang Pasko kay tungod pader dugay na nahuman ang among mga kaon. Mga kaigsunan, Pasko pa karon, ug atong ipadayon ang diwa sa pagsaulog sa Pasko, ang espiritu sa Pasko nga maugayod ang atong makanunayong pag-ila kang Kristo. Dinhi sa atong ebanghelyo naay napoy laing tao nga gipaila ni Kristo sa iyang kaugalingon. Gahapon nakita nato nga diha sa Ebanghelyo ni San Juan atong nadungog ang pagtawag ni Pedro o ni Andres. No? Karon lain na pong pagtawag nga diha kang Nathaniel o kang Felipe. Diin ang maong pagtawag nagapadayag gayud kanunay nga kini siya tawag sa pag-ila kang Kristo. Kaduha nga bahin na kini nga gigamit ang pulong ngari o ilha o sa mga pulong ni Felipe ngadto kang Nathaniel ngari kamo og tan-awa. An invitation that we hear that Jesus himself said to those of the disciple of St. John the Baptist, "Come and see." Kini mga kaigsunan, mao gayud kanunay ang atong gilantaw nga ikaw ug ako sa karon sa pagsaulog sa Pasko nakadawat na pog imbitasyon sa pag-anhi og tan-awa. Ngari, come and see. Diha sa pagpadayag ni Jesus ngadto kang Nathaniel, makita nato mga igsoon nga nining maong account si Jesus gipadayag gihapon ngadto kang Nathaniel diha sa duha ka dagway. Dagway sa pagkabalaan o dagway sa pagka-divine, balaan, o dagway sa pagkatawhanon, the human. Asa dapita diha sa pagsaysay ni Felipe ngadto kang Nathaniel. Miingon si Felipe, nakita na namo ang Mesiyas nga giingon ni Moises o gisaad sa mga propeta. It's the divine aspect of Jesus. Nga siya gayod ang Kristo, ang Mesiyas, ang manluluwas. Apan gidescribe gihapon si Jesus sa dagway sa pagkatawhanon. Ug unsa man nga anak ni Jose nga taga Nazareth. These two aspect of the identity of Jesus mo gipakusgan karon diha sa atong pagpamalandong isip simbahan, labi na kay umaabot na ang Domingo, ang solemnidad sa Epipanya. O kusang Epipanya gani? Dili na birthday ni Panyang, no? Epipanya mao ang pagpadayag kang Jesus ngadto pagpaila kang Jesus ngadto sa mga hintil. Kini mga kaigsunan, mapadayunong pagpaila kang Jesus. Sa ato gayong nailhan kaniya sa pagtuo, ug unsa atong nailhan sa pagtuo kang Jesus, that Jesus is fully human, Jesus is fully divine. O diha kana usab ang ipadayag ni Felipe ngadto kang Nathaniel. Pero kinsa ko'y di makugang ni ana? Kinsa ko'y di makugang ana? Nga murabag bingon nga naay Dios, no? Apa naapoy kining Dios tao po ni siya. Dili kayo masabtan, misteryo diha sa atong kinabuhi sa pagtuo. Mo na nga si Nathaniel makaingon, kung ing anak kangilngig kini tawhanan nga siya di ay ang gisaad sa gisulti sa daang kasulatan, nga naman nga taga Nazaret man ni siya, unsa may naa sa Nazaret,
Apan mismo sa pagkahibalag ni Nathanael kang Jesus, nakita niya kini. Nakita sa iyang mga mata nga tinuod tawhanon si Jesus, flesh and blood, sama sa tao nga nailawas, nailawas nga makita. Apan ang pagsulti ni Jesus, nakita niya at tinuod yun niya siyang divine. Tinuod yun niya siyang Mesiyas. Sa pag-ingon ni Jesus nga, nakita ko ikaw sa ilalom sa kahoyng igera sa wala ka patawga ni Felipe. Kuyaw ni siya. Ano man, wapagami nagkahibalag, nakakita na siya kanako. Kanindot mga igsuon kung atong lantawon, nga di ay, before we become active in the church, before we become deboto ni San Jose, una kita nakaila kang Jesus. Si Jesus nakaila na kanato. Kay si Jesus maoy ato nga magbubuhat. Usa ka dako kayo nga timailhan nga di ay diha sa atong pagtuo sa Dios. Kini mismo ang atong lawas karon, kini mismo ang atong kinabuhi karon, magapadaya gayud sa duha kapunto sa pagpamantala nga ang Dios nga atong nailhan, labi na diha sa Eucharistia, tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Mga kaigsunan, mga deboto kita ni San Jose, lipay kita nga na-mention si San Jose na pod din sa maong pagpadayag ni Nathanael, pag-ila ni Felipe ngadto kaniya. Apan siguro lang tawo nato nga unta si San Jose magdala ka nato sa pakigsuod ngadto sa iyang anak, dili lamang sa pagtan-aw nga siya amahan ni Jesus nga tawhanon, kundili amahan ni Jesus nga Dios nun ug tawhanon gayud. Nga kining atong debosyon makapalalom pa nato sa pag-ila kang Kristo. Kining atong tanang gipaningkamutan mao ang pagsaysay, balik-saysay sa imbitasyon ni Kristo ngadto dali tan-awa, come and see. Daghan kaing ni come, daghan kaing ni see. Apan karon ang ato karong parokya, daghan po'y see. Sinaw ang mga bangko kay nangawala wa na manganhi ang mga deboto ni San Jose. Murag ni kunhod tagamay ba? Pader, kapoy gini sa Pasko, Pader, mubalik rato. Muna mga kaigsunan, nga kung kita nakakita kang Kristo, nahibalag kang Kristo, sama kang Felipe, dili nato kiniugumon, ato gyud kini siyang imantala, mapadayunong pagmantala sa uban. Kaya ang uban, nakakita, pero wala nakahibalag kang Kristo. Mao nga mapadayunon ang imbitasyon niya kanato karong 2023. Ipadayon ta ang pagmantala nga tinuod natong nahibalag si Kristo, nahimamat si Kristo, ug nailhan si Kristo, pinaagi sa atong pagpaila kang Kristo ngadto sa uban, diha sa atong pag-imbitar kanila sa talad kan-anan mismo ni Kristo. Si San Jose, malipay yun nato mga igsuon, kung kini ang atong perspektibo sa atong debosyon. Nga dili, ngadto kaniya lamang, kay pinagi kaniya, natubag ang atong mga pangaliya, kundili, ngadto gayon ni Jesus, nga iyang anak, nga pinaagi kaniya sa iyang anak, gitubag ang atong mga panginahanglan
nga gidala ni San Jose ngadto sa iyang anak nga si Jesus. Busa nining Eucharistia, pangayuon ta. 2023 na, laing tuig, lain na usab nga kadasig ang ato nga paningkamutan. Labi na sa atong debosyon ngadto kang San Jose. Paligunon pa nato atong kahiusahan diha sa lantaw nga kita hinaut unta iapil nato ni sa atong pag-ampo every Thursday as we come kay musubmit na kita ngadto sa obispo sa atong application nga mahimo tang Confraternity of St. Joseph dinhi sa atong parokya. Mahunta na makapakusog nato, no? Ug makapadayag nga andam na kita nga mahimo ng confraternity. Dili lang mga simple devotees of St. Joseph, kundi mahimo na kitang hiniusa, confraternity, hiniusang mga igsuon ni Kristo, nagaila kang San Jose, nga atong spiritual father, nga mao'y mumantala sa mong debosyon. Kay pinaagi sa mong debosyon, mas mapaila pa nato si Kristo nga atong Dios, atong manluluwas, atong Ginoo nga anak ni San Jose, tawhanon, apan ang gitagna o gipadala sa Dios Amahan nga mao ang pulong nga naa ang pagka-Dios nun. Hinaot mga igsuon, ato kining apil sa atong pag-ampo. Usa ka dako kayong lakang nga mahitabo diha sa atong parokya karong tuiga. Lord, tabangi mi nga kining among debosyon kang San Jose mo upgrade ngadto sa pagka-confraternity na. Nga kami dili lang ilhon kundi among pakusgon ang debosyon ni San Jose diha sa kahiusahan. So, banya na mga igsuon, kining 2023, mahimuntang laing kasinatian nga si Jesus nagaingon kanato. Dali og tan-awa. Laing kasinatian nga mahimo kitang laing mga Felipe nga moimbitar sa mga Nathaniel sa atong katilingban, sa atong parokya, sa Archdiocese of Davao, sa pag-ingon, ngari sa debosyon kang San Jose, kay mailhan nato kaayo ang atong manunubos nga mao si Jesucristo. Amen.